citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha na ang patay sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City. Ihap sa mga apektadong residente ug barangay, misaka. Tulo ka mga babaeng naglamay bisan walay patay aron makatong-it sa Usami City. Kip ang dakop. Sa detalye sa ato mga balita, duha na ang namatay sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City ug kapin 200 na ka mga residente ang naigo. Kapin 20 na sab ka mga barangay ang apektado. Tungod sa nahitabo, nagpahigayon og seminar sa saktong pagprepara sa pagkaon nga ibaligya sa kadalanan sa Turil District Sanglit ang common nga mga gipangkaon sa mga pasyente, mga street foods. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Emosyonal nga gisaysay sa inahan nga si Violeta Madronial nga bibo ug mapinanggawong anak ang 10 anyos nga si Jay. Si Jay namatay tungod sa severe dehydration nga miresulta sa kidney failure tungod sa diarrhea niadtong Martes, Hulyo 19, 2022 sulod sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Kato gid bata malambing yun to. Nya kuan dili to dali istoryahon. Kuan jali ana ig amigo ana mahinagdanon mo to siya mga bata. Dali ra gyud to siya pasabton. Kung masuko manggaling kato duulo na kato lambingon para di na kamasuko. Niya yang amahan iya papa kuang gid niya to care kay na iyang papa. Kamas kung makalibor siya dito, kanang malabay siya basura or makalibor lagi, makakwarta siya, bahinan yun na yung papa diri, kay yung papa di, pero katarbaw kay masakiton po. Kung nga nagkaon siya, kung naman kung kaon ma, dito sa quick-quickan, kung nga, unsay magikuan siya, butsi sa manok, akong sudan. Pagabuntag sa pitsa 15, alas 6, nimbangon siya, abin siya yung papa og nangihi. Ang lubot naman din niya nagsirit, murag ihi, kusog kayang tubig. Ipainom na ko sa iya, nisuka man niya. Di karon ning gawas ko balik. Nya, nadagay, nalangay-langay ko. Moto pagbalik na ko diri, nilagom naman siya. Nagsige lang siya sirit yang lubot. Di naka-decide ang banas akong anak, kung magad, nadalon sa ospital. Unang gidala sa pamilya si Jay sa usa ka ospital sa Turil District ug daling kitabang sa doktor tungod sa iyang lisod nga sitwasyon, una gi-refer sa SPMC. Gitabang siya, kay wala na siya pulso o heartbeat. So natabang siya. Pero niingon ang doktor dito nga kailangan i-refer gyud ko niya SPMC kanang kuan sa kuan daw sa kidney kay ang kidney nasamad daw. Siya may posibilidad jud daw nga mamatay kung dili madala sa dako nga ospital. Incoming grade 4 na unta si Jay. Samtang nga sa ospital si Jay, gisaysay niini nga excited na unta kining mo eskwela sa abri klase karong Agosto. Pang-11 sa 13 ka magigsuon si Jay. Apan tungod sa nitabo kaniya, igo na lang sa paghandom sa mga malipayong adlaw ang mahimo sa pamilyang Madronial. Sa update sa incident report sa City Health Office kaganihang buntag, misaka na sa 212 ang kaso sa diarrhea sa Turil District gikan sa 147 ka kaso kagahapong adlaw. Ana-ana sab sa kapin 20 ka mga barangay ang apektado. Sa flow sa atong mga cases, this is still manageable. We can overcome this one. Ato lang is gusto lang nako manawagan ko nga for your full cooperation kung whatever man nga efforts o mga activities nga buhaton sa atong government, please cooperate sa may mga instructions sa mga directives or mga advisories nga ihatag sa inyo nga ato lang i-follow. For now, we are doing our best, no? All our efforts. No? In fact, kahapon, this is probably good news, no, for us because naatay
third party from the Epidemiologic Bureau, no, sa Department of Health sa Central Office sa Manila nga ni anhi kahapon upat sila kabuok. Mga experts na to, mga epidemiologists, to conduct their own independent third party investigation. So naanakod sila karon sa Turil, and they will be here in Davao City until end of this month, July 30. Nagpasalig po sila nga mutabang sila sa atong lokal nga pagamahanan for this outbreak investigation. Gawas sa 10 anyos nga bata, gikumpirma sa CHO, laing 67 anyos ang namatay tungod gihapon sa diarrhea nga taga Batulo sa Turil. Base sa impormasyon, Hulyo 17 dihang na-admit ang senior citizen sa usa ka ospital sa Turil tungod sa suka kalibang ug mipanaw niya tung Hulyo 19 sa buntag. Nakitaan kini og acute gastroenteritis with moderate dehydration. Duhan na ang natalang namatay sa diarrhea outbreak. Sa karon natay patungduha nga severe dehydration sa SPMC. But for the rest, majority of our patients in hospitals are in moderate dehydration. So na-manage naman, hopefully dili na tayo magkaroon ng additional mortalities or even mga cases ng mga severe or mga critical, no, related sa diarrhea, because this is a controllable disease. Kinahanglan na siguro i-manage ug maayo ang fluid and electrolyte requirements, no? Sa katong mga losses sa mga pasyente. So I'm confident also that the hospitals are doing well in managing this patients. So ako lang ginaampog yung unta wala na yung katong no delays, but the reason of the kanang usahay kanang ma-admit to hospital grabe na kay tungod usay sa delays po sa response no sa atong mga pasyente na kumangita pag alivius balay tapos ni grabe na di ay tapos pagabot sa hospital, it's too late to resuscitate. Human temporaryong gisuspende sa lokal nga gobyerno sa Davao City ang operasyon sa mga street food vendors o mga stall owners sa Turil District sugod niya tung Martes, Hulyo 19 tungod sa diarrhea outbreak. Nagpadayon gihapon ang investigasyon sa CHO aron masuta ang posibleng tinubdan sa kagaw nga miresulta sa suka kalibang sa kapin 200 ka mga residente. Alas 9:30 kaganihang buntag, gipailawom na sa proper food handling seminar ang mga street food vendors sa Turil District nga natigayon dinhi sa Barangay Turil Proper Gym. Gawas sa mga street food vendors, apil sa gibansay ang mga tindera ug mga nanag-iya ug mga karinderya. Tumong sa pagbansay kanila nga masigurong limpyo, luwas kanon ug imnon sa ilang mga customer ang ilang mga gipangbaligya. Ang proper food handling seminar usa sa mga lakang nga gihimo sa CHO ug barangay aron maedukar ang mga manindahay ug mga pagkaog ilimnon sa insaktong pag-andam niini tungod sa nahitabong outbreak. Gipangunahan sa mga sanitary inspector ug ni Barangay Turil Proper Kapitan Lilibeth Alag ang pagbansay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gipang dakop sa mga pulis sa Ozami City ang tulo ka mga babay kay naglamay gihapon bisan ug wala na ang minatay aron lang makadula og sugal nga tong-its. Ang operasyon sa mga pulis gilusad dihang nakadawat sila og sumbong batok niini. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Bisan og nalubong na ang patay, padayon gihapon nga nagvigil ang pipila ka mga sugarol sa Barangay San Roque, Ozami City aron makadula og tong-its. Nasayran sa mga sakop sa kapulisan na maong modos human nga adunay mitawag kanila sa telepono gikan sa usa ka concerned citizen. Tungod niini, ila dayon nga gihimo ang operasyon hinungdan nga nasikop ang tulo ka mga babay nga aktong nasakpan nga nagdula og tong-its. Subala pa ni Police Major Dinistano, hipi sa kapulisan sa Ozamis, gaatol sa ilang gihimo nga operasyon. Aktong nakita sa kapulisan nga nagpustaanay nga nagdula og tong-its ang mga nadakpan.
Ang nasikop mao sila si Presenciana Cabanes, 63 anyos balo ug residente sa Purok 2 sa nasangpit nga barangay. Maria Siban, 39 anyos minyo, nagpuyo sa Purok 2 sa maong barangay og Janilyn Agapay, 34 anyos dalaga, usa ka vendor ug nagpuyo sa Purok 5 barangay Baybay, San Roque. Nakuha sa kapulisan gikan sa mga nadakpan ang usa ka set sa baraha, duha ka lingkuranan ug usa ka lamisa ug ang pusta nga 626 ka pesos. Ang mga nadakpan gidala sa PNP station sa Usamis alang sa pagpasaka sa tukmang kaso batok kanila. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Kapinlibo ka mga employers ang nasakpan sa SSS Run After Contribution Evaders kon race team sa Dipolog City nga wala magbayad sa kontribusyon sa SSS para sa ilang mga empleyado. Sukad sa pandemya, karon pa nakabalik sa ilang kampanya ang SSS pagsigurong mahatagan sa insaktong benepisyo ang mga empleyado. Ani ang report ni Dayna Diestro. Gipasadahan sa SSS Race Team ang mga establisimento sa Dipolog City nga nagpabiling wala ni bayad sa binulan nga kontribusyon sa SSS para sa ilang mga empleyado. Kini na ang katapusang notice sa mga employer nga nagmakuli pagbayad sa binulang kontribusyon sa SSS human ang tulo ka mga demand letters nga gipadala kanila sa di pa sila kasuhan. Sa tala sa SSS, anaa sa 10,000 ka mga employer sa syudad ang wa nagabayad og kontribusyon sa ilang mga empleyado. Yung mga employers nga among kolektahan, magkikistorya magyud sa amo. Ang usual, gamay naman ang kita, hinay ang negosyo, lisod ang business karon, especially kung naa ka sa gamay ng lugar. Parehanin nga ito ba? Undeniably, kita diri sa Mindanao West, no? Sa Buanga Peninsula, dili man ta comparable sa NCR, sa Cebu, dili pa man yun, although we're striving to be. But mostly, kana siya ang reason. This is just like a routinary visitation to the employers. Kaso lang, yung mga employers na ito, may malaki silang delinquency. We're just mag-visit sa employer to comply the mandates of our program, and also in for yung mga employers who violated the SSS law. This is just to remind everybody that the employers, they have obligation to settle their delinquencies. Hinuon wala pay niabot sa punto nga dunay nakonbikto nga employer dinhi sa syudad kay dali sab kini nga nagakomply labi kun gipasaka na ang kaso. Sarang sa mga naabdan sa mga nipasadang race team, wala ang mga employer ug mga empleyado lang ang maabdan. Sama ni ining usa ka pension house nga empleyado lang ang midawat sa notice nga gihatag sa SSS ug matud pa gilihok na sa iyang amo ang mga gikinahanglang dokumento aron sila mabayaran sa binulang kontribusyon. Akibali kuan pamanggod ni sir sa Ariba pamanggod, so si Doc wala pa mo kuan na si Doc and anak, pero sa Ariba iya pagurong gikuan sir. Sa pagkakaroon wala pa kay coming na sir. Dili i-applyan na imong. Oo, nag-apply na si Doc about in anak. Ilang ka bo? Bag-o pa mi sir, bag-o pa kaayo. Pila pa man ka kadugay. Bali one yaging bulan pa ko. Hatagan sa 15 kaadlaw nga grace period ang mga employer gikan pagdawat sa notice gihatag sa race team aron sila makigsabot sa SSS sa pagbayad kun dunay mga amorosong kontribusyon. Nakakita yung donation. Pero na-end na ang term kay 1 year ang run. And then currently napatay kaning installment payment for those that cannot afford to pay in full can avail the installment. Gidasigsab sa SSS ang mga empleyado sa pag-check kung sila nabayaran ba sa ilang mga employer sa binulang kontribusyon sa SSS agi sa online sa www.sss.gov.ph o kaha sa pagbisita sa ilang mga buhatan. Dayna Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.
Nasakpan sa Bureau of Customs Port of Cagayan de Oro ang upat ka mga container nga smuggled agricultural products sa Mindanao Container Terminal Port, PVDM Compound, Taguluan sa Misamis Oriental. Subay sa report sa Bureau of Customs, miabot ang shipment niadtong Hulyo 12, 2022 gikan sa China nga naka-consigned sa Primex Export and Import Producer nga gideklarang spring roll patty nga nakalatid sa Inward Foreign Manifest. Hulyo 13, 2022 nag-issue dayon si Attorney Elvira Cruz ang District Collector og pre-lodgement control order batok sa shipment. Dihang gihimo ang examination na booking ng mga sibuyas Bombay di ay ang sulod sa upat ka container og dili spring roll patty. Gibanabadaan mo abot sa 12 million pesos ang kantidad sa mga kontrabando. Diha-diha sabdayon nag-issue og seizure and detention ang BOC sa naisgutang shipment tungod sa paglapas sa Section 1400 sa Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act. Kinina ang ikaduhang higayon nga adunay nasakpang smuggled nga mga agricultural products ang BOC Port of Cagayan sulod lang sa duha ka semana. At tangi! Mga kanhi rebelde sa Davao del Sur ug Davao Oriental nakahuman sa tulo ka bulan nga training. O 15 ka mga karabaw gipanghatag ngadto sa mga Farmers Association sa Maasim, Sarangani Province. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. Is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. 25 ka mga kanhi rebelde ang gipailawom sa training og deradicalization sa pag-abli sa usa ka seremonya sa Mindanao Rural Life Center sa Barangay Kinuskusan, Bansalan, Davao del Sur. Ang tulo ka bulan nga programa nga gitawag og Tupad Pangako Program gilaumang makatabang sa mga kanhi rebelde nga mausab na ang panglantaw sa kinabuhi ug mawagtang sa hingpit sa ilang hunahuna ang gitanom sa komunistang hutong. Apil sa programa ang
lectures, training and workshops aron masabtan ang direksyon sa programa ug aron makabaton og kahibalo nga ilang magamit sa ilang pagbalik sa komunidad. Ang training usa sa mga rekisitos nga agian sa mga kanhi rebelde aron makabaton og panginabuhian ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Gitambungan sa mga opisyal sa Davao del Sur ang pag-abli sa programa kagahapon Hulyo 20, 2022 sama ni kanhi Davao del Sur Governor Mark Cagas. Sa Davao Oriental, 13 ka mga kanhi rebelde ang nakahuman sa 3 ka bulan nga training. Sila ang unang batch sa ICLIP beneficiaries sulod sa Happy Home sa Sitio Magay, Barangay Don Martin, Marundan sa Mati City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Malampusong natapos sa 13 ka mga kanhi rebelde sa Davao Oriental sulod sa kapin 3 ka bulan nga training ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Ato sa closing ug completion ceremony sa unang batch sa ICLIP beneficiaries niadtong Hulyo 19 sa Happy Home Sitio Magay, Barangay Don Martin, Marundan, Mati City. Nagpadayag sa ilang pasalamat ang kanhing mga rebelde sa probinsyal nga gobyerno ug sa mga partner agencies niini nga maoy nitabang ug nigiya kanila sa tama nga direksyon sa kinabuhi. Sumala ni Department of the Interior and Local Government Provincial Director Orly Cabawbaw ubos sa ICLIP program matag FRs nakatakdang makadawat og 65,000 pesos isip livelihood assistance gikan sa national government nga ilang gilauman madawat sunod bulan. Naikapin 2 million pesos sab ang nakatakdang i-award sa mga kanhi rebelde hulip sa gisurrender nga mga armas. Atol sa seremonya, gidawat sa mga kanhi rebelde ang Certificate of Completion gikan sa DepEd Mati City Division alang sa malampusong paghuman sa 150 hours sa Inventory of Alternative Learning System kun ALS ubos sa 3 levels nga gilangkuban sa 5 alang sa Basic Literacy Program, 19 alang sa elementary level ug 9 alang sa secondary level. Mitunol sabang TESDA og Learners Certificate of Training alang sa 181 hours sa competency requirements sa Masonry National Certificate 2 ubos sa Philippine TVET Competency Assessment and Certification System. Matag certificate, dunay training allowance nga 2,000 pesos alang sa matag benepisyaryo. Duna say gipanghatag sa mga completers nga mga certificate gikan sa Provincial Veterinary Office, Rural Entrepreneurship Advocacy for Change Program sa Provincial Government, Department of Information and Communication Technology ug faith-based partners sama sa Northern Davao Mission of Seventh-day Adventist. Gawa sa financial assistance, educational services ug livelihood and skills trainings, duna say gihatag nga serbisyo aron mapalambo pa sa kanhing mga rebelde ang ilang psychological, spiritual ug moral well-being. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. 15 ka mga karabaw ang gipang-apod-apod sa lokal nga gobyerno sa Maasim, Sarangani Province ngadto sa 3 ka mga Farmers Association sa lungsod kagahapon Hulyo 20. Ang 3 ka asosasyon gilangkuban sa Galdao Farmers Associations, Lambukal Farmers Associations ug Blat Farmers Association. Mukantidad sa 500,000 pesos tanan ang 15 ka mga karabaw. Ang pondo ubos sa Annual Investment Program sa lokal nga gobyerno sa Maasim. Mismong si Dennis Benitez sa Office of the Municipal Agriculturist ang nanguna sa pag-distribute sa karabaw sa municipal ground sa lungsod gipahigayon ang distribution. Ang proyekto ubos sa flagship program Serbisyong Paniguro ni Mayor Zyrex Pacquiao nga nakaangkla sa iyang 8-point agenda nga Go in Asenso. Nasakpan sa mga pulis sa lungsod sa Tudela, Misamis Occidental ang modo sa usa ka construction worker nga nagatabok-tabok sa Lanao del Norte o Misamis Occidental kay naga-sideline di ay pagpamaligya og illegal nga droga. Kagahapon sa hapon nasikop ang suspect sa gilusad nga drug bypass operation sa kapulisan. Ani ang report ni Neptali Batulenyo. Nasikop sa usang puwersa sa kapulisan ng usa ka construction worker sa gipahigayon nga bypass operation sa Tudela, Misamis Occidental. Ang nasikop gila sa kapulisan nga si Adam Sarabia, 27 anyos, adunay live-in partner ug usa ka construction worker. Pinagi sa kapulisan sa lungsod sa Tudela ug sa Police Intelligence Unit, Misamis Occidental Provincial Police Office, Sikan Provincial Mobile Force Company, Provincial Drug Enforcement Group, gihimo ang bypass operation sa panimalay sa suspect sa Purok 3 na Ilon, Tudela, Misamis Occidental niadtong Hulyo 20 sa may alas 5 sa hapon.
Nakuha gikan sa paghupot sa suspek ang tulo ka hit cell transparent sachet nga gituhang syabo. Nakuha usab gikan sa suspek ang 500 piso bill nga mark money. Sayang kabahin gipadayag ni Barangay Chairman Samuel Parohinog III sa resgutang barangay nga wala sila magdahom nga namaligya kini og illegal nga druga. Gisaysay usab ni Idig nga magtabok-tabok kini sa Lanao del Norte ug sa Misamis Occidental sa pagtuo nga aduna kini trabaho didto. Dugang sa kapitan nga wala sila makabantay nga namaligya kini og illegal nga druga. Pag sumari karon, tingnan namin nga mo mani mananambok. Kama ning obserbaran nga bataan mo ra bag. Diba? Tapi kadahom nga mo ini nga. Dili ni inside nga business tali ba. Gidungog diri nga iyang ana diri. Ihabak ka ng konsumo na iyang himo. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Makatabang na sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya ang 27 ka mga alternative learning system learners kun ALS nga benepisyaryo sa Unlad Kabataan Project sa lungsod sa Laak, Davao de Oro, human nila nahingpit ang community-based skills training sa basic and advanced candle making. Ang training gisuportahan sa LGU Laak, Provincial Government ug Technical Education and Skills Development Authority kun TESDA sa tinguha nga makabarog sa kaugalingon ang mga ALS learners o makatabang sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Gihimo ang training sa Social Hall sa Laak South District kung diin adunay aktong paghimo sa kandila ang hitudlo. Giingganyo sa lokal nga gobyerno ang mga benepisyaryo sa Unlad Kabataan Project nga maningkamot aron makatukod og kaugalingong negosyo. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, Newsline.ph. Ug sa Twitter, Newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!